ongoing modernization of carbon market, facing opposition over vendor displacement and rising cost, along with the upcoming development of Puso Village aimed at attracting higher income customers. The question is, how will you ensure that these projects balance economic growth with the needs of local vendors and residents while preserving the market's cultural and historical significance? I have to go back to what I have always been telling. I am against privatization of carbon market. Pasaylo ako, kung natay mga kaigsuunan, pasaylo ako sa mga negosyante nga mapektuhan. I am for modernization. Atong i-modernize, atong paanidoton, hapsayo na to, limpyo mga kasilyas, hayag, humot, hygienic ang ato ang mga display para sa ato ang mga produkto. But again, it should remain public. The City of Cebu should own and retain control of carbon public market. I will honor contracts that have already been signed. Because if we will not be true to our word, wala na lang tayo kontrataan eh. So, let's finish kung unsa na yung mga kontrata nga pirmahan. Tiwason to na. But, if naapay mga ubang parte diha, nga wala pa mapirmahi, pasaylo ako. I am for modernization, but I will never go for privatization. Because it will result in more expensive nga mga pamaliton. Kaysa may makaluluoy, kung mamahal ang pamaliton, kaysa may makaluluoy, di man ka ng mga nagpapirma na, di man ka ng mga nag-iyaan ng mga projects. Ang makaluluoy, ang ordinaryo nga sugbuanon. Ang makaluluoy, ang uyamot nga sugbuanon. Kana intaong mga naghabal-habal, kana intaong mga nagtrabaho sa mga department store, kanang mga nanay, mga tatay, kaysa ay makaluluoy, kita. And let's provide them an opportunity nga ang ilahang gihaguan nga kwarta, mas daghan sila mapalit. Sa karon, musuroy kag carbon, daghan kay kog mga napangutana. Ang ilang abangan kaniadto nga 300, 400 ang adlaw. Karon tagpila. I won't mention it, but again, ang resulta ni mahal ang pamaliton, makaluluoy ta. Again, I am for modernization, but I am not for privatization. Sukad pa sa sinugdanan paghimo ani nga project, I've been telling our friends and our colleagues, kung ato ning himuon musaka ang pamaliton. Because it's actually in that agreement that ang atong mga taripa musaka. So that's why I'm with balanced development. I should be very, very clear that we need to sit down with a developer, and of course we need to sit down with the vendors. Because as it is right now, para nako, ang mga vendors, dihado kayo. Daghan na kayong nga bankrupt, daghan kayong nangawa, daghan sa kayong mga bag-o, mga bagong negosyante. And eventually, in the future, akong nakuyawan, kung dili ni nato matanaw wag kayo, ang atong mga vendors nga naadin nga dugay na kayo, eventually, mangawa na sila. Again, balance between development at the same time, ang pangita o kanang balansi sa atong mga kanang vendors at the same time sa mamamalit. Suporta 100% sa modernization. Pero, ang problema diha ang kanang sobra ra gyud kadagko sa bayronon. Actually ako halos magyud ko kada gabi mangarbon kay ako ra magyud tig pangarbon sa among pamilya. Nagoy daghan mga negosyante diha, mga tindira nga pangtunguhon na lang ng mga empleyado diha City Hall kay prangka na nga istorya. Kay nasakitan sila, nahiubos sila or nadak-an sobra ra kadako ang ilang bayronon. Sakto tong giingon ni Brother Yugi nga sobra ra gyud kadako. So kung itugot sa Ginoo nga kitay mulingkod as mayor, padayon na to ang modernization, pero tan-aw na to ang sitwasyon ug dili batatunguhon anang atong mga negosyante po diha to the point nga moingon na sila anus apa mga matay ning mga tawhana. So dili na lalim, sakit-sakit na, buti pasabot na halangan sila sa sobra ra gyud kadagko pud sa bayronon, no? Ato pong tan-awon og unsay mga sitwasyon anang mga negosyante na to diha, kay dili na tanan mga big timer nga negosyante. So ang uban ana igo ra pag gikan sa ila
pag-abot diha igo ra makapamliti, unya makaginansya ginagmay, unya kanang mabinlan na lang yung gamay pud kaayo tungod sa ilang bayronon, sa ilang abangan diha. So I hope nga nasabtan ninyo ang atong baruganan mahitungod sa modernization. 100% support ta diha, pero tan-aw na to ang sitwasyon o ang problema sa atong mga negosyante diha sa carbon. Looking back, I've been in government for 33 or 30 years or so. Carbon was about to be deleted. In view of the presence of many malls already sprouting. But of course, yours truly, I have been there in Carbon, 1960s, 70s, 80s, and now I do not have to narrate because it will be taking much of our time. I am always in contact with the vendors. I call them traders. And I will, Nestor and myself, we one in looking after. We cannot ask the former mayor because he passed away. I've been wanting to look into this contract. We just do not also would wish just to abrogate the contract because it's been signed and approved by the council. So I did a curative. But in fact, there's something there that I was very emphatic. Do not touch Bato first. Do not. Always be reminded that your commitment that all traders will be accommodated. And definitely, if and when tariff, rentals, or whatnot will affect, the council will be there. Majority, if not all of my candidates will win, they will handle it. And we will always be thinking the plight of the market vendors.